Jaime. Gibalon man, gibalon. Gabaloron man among kuan dire. Ang pagpanaga. Gibalon, gibalon. Wagin na. Wagin kasili mo. Wagin kasili. Satu kasili ani ba? Tangki. Sa lugar nga walang isda. Wala palagi karon di pa naman. Sa dapit lagi na wa. Diri to dapita. Diri lagi dapita. Namong kono fisherman no.